Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Niining adlaw, Nobyembre 13, 2024, atong pagatun-an ang atong morning devotional nga sa diin giuluhan ang atong mga obligasyon sa mga kabus. Ug ang atong teksto makita sa Mateo 25, 35 ug 36 nga nagaingon, "Kay gigutom ako ug inyo ako nga gipakaon, giuhaw ako ug inyo ako nga gipainom, nadumuluong ako ug gihinangop ninyo ang pagpasaka kanako, hubo ako ug inyo ako nga gibistihan, nagmasakiton ako ug inyo ako nga giduaw, nabilanggo ako ug miadto kamo kanako." Samtang ang kalibutan nanginahanglan og simpatya, samtang kini nanginahanglan sa mga pag-ampo ug abag sa mga tawo sa Dios, samtang kini nanginahanglan sa pagtan-aw ni Kristo diha sa mga kinabuhi sa iyang mga sumusunod, ang katawhan sa Dios parehas nga nanginahanglan sa mga oportunidad nga makuha sa ilang mga simpatya, maghatag og kaepektibo sa ilang mga pag-ampo, ug magpalambo diha kanila sa usa ka kinaiya nga sama ni ana nga iya sa Dios nung sumbanan. Kini mao ang paghatag niini nga mga higayunan nga gibutang sa Dios taliwala kanato ang mga kabus, ang mga alaot, ang mga masakiton ug ang mga nag-antos. Sila maoy mga kabilin ni Kristo sa iyang iglesia ug sila pag-aatimanon sama sa iyang pag-atiman kanila. Niini nga paagi ang Dios nagakuha sa hugaw ug nag-ulay sa bulawan, nagahatag kanato ni ana nga kultura sa kasing-kasing ug kinaiya nga atong gikinahanglan. Ang Ginoo makapadayon sa iyang buhat nga wala ang atong kooperasyon. Wala siya nagsalig kanato sa atong salapi, panahon o kahago. Apan ang iglesia bililhon kaayo sa iyang pananaw. Kini mao ang kahimtang nga naglangkob sa iyang mga mutya, ang turil nga naglibot sa iyang panon, ug siya nangandoy nga makita kini nga walay buling o lama o bisan unsa nga ingon niini nga mga butang. Kipanganday niya kini sa dili matukib nga gugma. Mao kini ang hinungdan nga siya naghatag kanato og mga oportunidad sa pagtrabaho alang kaniya ug iyang gidawat ang atong mga paghago ingon nga mga timaan sa atong gugma ug pagka maunungon. Pinaagi sa pagbutang kanato sa mga kabus ug pag-antos, gisulayan kita sa Ginoo aron ipakita kanato kung unsay anaa sa atong mga kasing-kasing. Ang pag-ugmad sa hunahuna o kasing-kasing masayon nga makab-ot kung kita mubati og malumo nga pagbati alang sa uban nga kita muhatag sa atong mga kaayuhan ug katungod aron sa paghupay sa ilang mga panginahanglan. Ang mga maayong buhat nagkantidad kanato og sakripisyo, apan sa maong sakripisyo mismo nga kini naghatag og disiplina. Kini nga mga obligasyon magdala kanato sa panagbangi uban sa kinaiyahong mga pagbati ug mga kiling, ug sa pagtuman niini kita makaangkon og kadaugan human sa kadaugan batok sa dili maayo nga mga kagawian sa atong mga kinaiya. Ang kalibutan madani dili tungod sa gitudlo sa pulpito, kundi tungod sa gikinabuhi sa iglesia. Ang magwawali magpahibalo sa teorya sa ebanghelyo, apan ang praktikal nga pagka-Diosnon sa simbahan nagpakita sa gahom niini. Mag-ampo kita mga kapaglaom. Diyos ng Amahan, salamat
Ani nga mensahe nga diin nagapahinumdum kanamo sa importansya sa simpatsya. Ang uban kanamo ana sa sekta sa gobyerno, ang uban sa pribadong sekta, ang uban estudyante, ang uban negosyante, apan kami sa kumon mga magbubuhat alang kanimo. Giampo namo nga kami imong kanunay nga panalanginan ug masinabtanong kasing-kasing ug hunahuna para ipaabot ang among mga kamot alang sa mga nanginahanglan, sa mga masakiton, sa mga gipanggutom. Kay kining mga material nga gasa gikan kini tanan sa imuha, ug kami wala gayud kung dili agi nimo. Maong angay pud namo kini ipahat sa imong mga anak susama ka namo. Daghang salamat sa tanang panalangin ug salamat sa pagtubag sa among pag-ampo sa ngalan ni Hesus. Amen.